Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag di ay sa uban. Matag adlaw naning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Okay ra ko. Ikaw. Okay. Kasaltin mo siya. Suko kay ko. San? Okay ra gyapon ako san nga. Ikaw maki atbang nako election pohon. Ay gila ka? Dagan kang pagkakapitan. Okay ra nako. Ang katawhan lang atong desisyon. Og asa ituboy nga sa pagkakapitan. Stop! Time is up! Malabot na masan mo diha! Sa mukha ni mo nuyoy! Balak! Mo ni ato ang advisor. Wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Dong, ninyo. Ayun na paghilak. Hindi man to imong hangsa. Sa man to sa anak ni Kapitan. Sige na, ilam na. Oo na. Mga advance kay gunahon na. Dire-diretso lang. Dili ka maumangutan na. Naam, sabay sa dato good. Bugo kay mo duha, bugo kay mo duha. Sayang kaya kung ibayad ninyo. Ayo, boss. Bukod. Katambar ka na siya, boss. Sukad karon ha, timanin ha. Sukad karon. Si Johnny na tagaan ako sa budget. Ha! Aysa! Dili may mo. Dili mo ni. Anak na siya ni Kura. Ha? Anak ni Kura. Kura! Kura ba, Kura? Kura dang! Dili. Membro na sport pare. Kurakot ba? Hoy! Kadung mo istorya pusing. Ako nay Paminaw ni. Ni, ayo pagtalikod niya. Usang. Basta kay, basta mo ni. Desisyon na ha, final desisyon. Si Johnny na akong tagaan sa budget. Wala yung pulos to ha. Ay, salagi! Muhilak na ngayon ang pagkagasto. ayaw na lang supak. Boss, Ayaw na lang supak si boss. Kung magaling na, boss. Paminaw ha. Kamu duha, kung magtarong mo, mabalik na yung budget. Di lagi, boss, pero gibuhat na mo ang tanan niya mo ni magbawas na mo. Oh no! May pauno ka pa. Diyan ka nakakagi ka duha. Di na, boss. Kumidyar to ako, boss. Boss, bitaw, boss. Siya lagi, boss. Siya lang usa sa kakaron. Kay mo may nasa script. Sama mo, eh. Online. Mabali na sad mo. Bali na sad. Nam kay online. Hoy, anyabot pa sa bot. Dili nga mo bali kwarta. Balik kasig mo bali ni Spikas. Ha? No. Ay, ato Baling-bing? Asa man to? Ang eskrito diretso. Dili. Hapit na. Ay, di sila maging anak, oy. Alam mo, Sam. Naalbay mahubos. Ato di sa kuan jud madang matuwid. Nagbayad na nimo? Usap praise the Lord. Dili magkano signisi mura kag buhi. Nalingaw ko ninyo. Hoy, pagtarong. Hoy! Kasi masulti mo, boss. Ikaw, sa masulti mo. Karon ako na yung bagong amo ha. Kagbalik ka na, oy, ngano lagi? Ngano lagi ikaw? Oh. Pangitao na to si Miss Chena. Sugo na po kag tanga ay. Sino kagbalik? Ay, nadadag habol. Ikan mo kaya pag amo na mo. Lagay silang advance, boss. Ari ra gud nako pangutana nimo. Diri. Ikaw na magkahibagong amo, namo o nila. Oh.
Suway pagpalit og t-shirt bago, oy. Nangita naman sa agit sa Di man na imong sukod. Boss, ikaw may boss, ha? Oh. Panay sa tinuod, di makakaapoy ng kura. Paminaw ba? Ay si katawa kay ikaw kay amo aron tuhuan kanila. Oh. Anak ni Kura, haman. Ni barug ka nga mo amo yang murag kag mini-mini. Na kay gimo. Murag kag nay gilukdo ay. Abi ko naninda ra isda nay gilukdo. Poro ka ba? Laro mo ha. Katsaro na mo. Ikaw may hanap og panagway diha. Sige lang mo tingol wagi bala. Panya bos. Problema bos. Sige lang mo panghudlat og tao. Di hulga mo dai sultihan ta mo. Di ni hulga mo ha. Ano saban? Kani lang among bag-oron. Way klaro. Advance. Ay, iki amo boss. Ani asa mi bagoy. Na nagsinipsip na sa ning usa ay. Gwapo bitaw nga murag si Kuko. Kuko ito. Uy panghatag na oy. Release na, oy! Sa wata kay bawo nana di gihatag den down payment. Nana gani ang kwarta gihatag na. Gihatag ni boss. Takilid sabi. Anak ni Kura. Takilid sabi. Anak ni Kura. Paminaw. Uy, pangatas mo atas. Sige lang paminaw nimo wag kay istorya. Ani sabi. Wag kay istorya kay nagungot imong babang kay hugot kay mo jacket mo kuday mo sukon atras dire. Duding ikaw, eh. Oy, paminaw ba? Utro sad ka. Ihatag na ng kwarta gihatag ni boss. Ay, sige ko gaya ni mo tani ari. Utro sad na. Oh, kanga na pod. Wag na taging ani. Wala pa gihatag si Pipos kwarta dire. Wapa? Gay, kita ko kitunuran ka kanina, kitunuran ka. Oy, ato as bilad ko, mas ano bilad ko. Why bilad? Hatag yan ba? Hatag tayo. Nasa na pulbos. Yaya, majigo tayo na. Unya unsa man ay gihatag wala. Nawala. Pakoy jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Pakoy jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Ay, Mel, doon na rin ko lang kaugma. Kay doon na mo ko yung mga bagong item na moabot, nga panlalaki, o pambata nga mga, masulog nila, kasing ganahan ka. Ay, si siya naman to, ningon mo, ako lang ingnon siya, igmaabot niya. Kung nananin mo imong mga items, pwede raman sa kunin mo arion. Dire, nararaman ko dire sa balay. Sige. Sige, kunya. Kuha na lang sa, ato lang sa ako sa uban. Ako lang inform daan. Okay, bye. Attention. Pura. Balik. Unsa man? Doon ako isulti ninyo. Ikaw na istorya kay dili man si maminaw nila. Panood mo dire. Maminaw mo sa dili. Paminaw. Maminaw mo sa dili, day. Paminaw. Kadang doon na ko'y nindot kaayong balita. Naay balita nga nindot. Pag gani, katawa na gani ko. Sabot ang musulti na kayo sa balita. Mga tawa ta, hawa. Sulti niya, iyapalihon. Sama lang good na. Maminaw, relax lang. Maapot na tayo na pita. Mo ginawa sa taglamlaong. Ayos. Ika, hapit na natin ipa-deliver niya. Mau gani ako kitapon. Kay trapo rin. Uy! Ay, Brad. Uy! Ay, magkano? Ngata. Ang tagos ng isang asitsaron ay. Kung saan sa kamuhatag rin. Ano lang mo si reklamo? Nagkaliki. Huwag manulak eh. Ako pa tulak, tukmo sila. Harina man yung asitsaron ay. Pa! Hi! Hi. Nanas ako'y balitahan ninyo. Oh, kumla. Nanas lagi kaon. Uy! Pag-uasa ko na isang kaon ko na. May mawagta na sa kasi muskrip ron. Ikay, usulti. Hala, mabit akong dialog. Pa! Ikaw ang sumusunod. Ito papa niyo. Dito. Pa, namin sulti mo pa. Oh, nama. Nay, singing Dali, singing. photo contest. Photo contest pa. Ikaw ba?
Kwadyo kay ka. Photo contest. Kanang tig luto puto ba, Ano mag-contest. photo nga isul sa kanang dahil Oh, lagi. muna. For example ba, ang anak ko, posing ko. Oh, for example ba, ang anak ko. Posing ko, oh. Yan sa kamera. Phone, ha? Premyo. Ilan to premyo? Oh, Ano to premyo? 1 million pesos pa, 1 million pesos. Oh my God, Magiging yeah. 1 million pesos. Bila. Oh, karaan na pa. Wala lagi. Ay, bukak-bukak, ay bakag-baba. Karaan na pa. Tulit ka eh. 1 million pesos tumataginting na 1 million Oh, pesos pa. ana na, simple ka na ba? Ana ba, mag-photoshoot ka? Ah, Oh. photoshoot. Oh. Sa Ako ka photo nga i-shoot sa sikwate. Ulatag ko ng Miss in Dako ang China. premyo. 1 million. Oh, 1 million. 1 million. 1 million. Usa may pulmano ng photo contest. Ang premyo, 1 million. 1 million. 1 million. Iyo ka na. Nabatok ka, oh. Oh. Wala ko ikaon. Wala ko ikaon. Ay, pagpukak-pukak. Awa ang premyo, 1 million. 1 million lagi. 1 million contest. Miss China. Ano balik, kaon. Mangutana kang balik, pilay premyo. Oh. Grabe yun. Ang premyo, 1 million. Oh, yasa. Yasa. Pag photo contest, 1 million. Ano ito ba? Sulipan maka-vlog. Inana, ba? Inana ka man mo na nga Paminasa. Dako, mag-premyo. Kanang kuan, usa may klase sa photo contest. For example, higda ko no padre. Ano higda mo ko? Oh, higda. Pusing man na. Ang ila na photo patay-patay na na. Ang photo contest magana. Ana. Naama ko na ana. Pagod ka na mo. Ana ka ba? Pinaana o Siyempre pinasundar. ana. Ikaw ko na ko na. Posing ba, posing? Picture natin kami. May photo contest mo nga. Uy pa. Usa lagi kang klase photo contest. Hala, pagbalik mo na ka-black ka. Miss, usa? Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Miss China. Oh, Sayang ni Brad. Ayo kay gihatag man nimo kana. bitaw. Sponsor naman na. Bitaw, sponsor. Bitaw, sponsor. Kaon sa Brad, kaon sa. Pila ka ni premyo. Pila premyo, pila premyo. Pilay 1 premyo ka. million. Pila Miss premyo. China. Oh. Ang premyo kay 1 million. Pila? 1 million. 1 million. 1 million. Oh, 1 million. Oh, ay, sayo pa. Kay gano? Mahal ka ng bayad sa direktor. Pinalit na. Tunlad 1 million. Oh. 1 million. Kapiha. 1 million. Oh, grabe. Tunlad yung direktor pa. May tubig, Ayun, oy. kanay. Muna mag-iro. Uy, singyo. Saan? Duta akong giingon ni Leo sa kuay. Uy. Muna ay contest. Ay, What's up? Oh, what's up, man? nagdagot. Istorya mi diri ba abot katong giingon ni Leo sa kuha. Unsa may yung istoryahan? Basta kuno Pwede mo ambit? dili. Nga ay contest nga mo-appeal ka ng China, Miss China ba? Uy! Onya, ang premium mo yun, 1 million pesos. Unswa! Ha? Wow! 1 million gatos ka milyon? 1 million? O sa Tagalog, Mga pilta! Oh, Kay 100 million. Nindot na siya na dako ka nagikatabaw na ako. Uy! Ready na ta? So, ang pangutana mao ni. Unsa may mechanic na mga apil ante, wata kay baon sa mechanic ana. ano unsa siya? unsa gongyong niya. Simple kay na, ang mechanic ana, Ah, sige. magsuloob tag alam Miss China, unya magpicture ta, unya ato isend nila ipasa. Maura! Maura. Ang mapilian may matagal sa 1 million. Unya, unsa? Mapasa ta isuot sa envelope. Isod og Full envelope. body niya naka-picture na og Miss China. Unya, unsa may pamaagi ana sa Costume! Costume Oh, pa. O lagi. Oh. Unsa pamaagi sa pag-judge ani? Pag-judge ana kung kinsa gipangita nga Miss Look alike sa Miss China, maunay makadaog. Yes! Excited dito ana ay. Ikaw, Brad, daog ka na, Brad. Agbi ko. Ya, upat man ta, magtunga ta! Oh, pero na may sample na. Tay sa ano magtungo upat kita upat maapil o ako ra usa. Ay, Kita upat, kita oy. yung pan. Aw, kita upat kay abi na ko ra. Sample ko no. Sample ni paso. Ikay, Paso. ikay, One, ya, two, ako. three, let's Okay. go.
Di time pa. Time pa. China nga. Background mo na. Oo. Naman yung sound Ang effect. akong gikalibugan, ani ba? O palitan ako rin, magkapil, ani, mangay, pagimugtunga. Alangan. Paabot mong ako idulong, oy. All for one. Esa, alangan naman. Balatuhan dyan minimo. Mo! Pero, dili, kita man mapasbog ka. Go. Sige ka na nila. Tulungan ka ninyo. Nya, ato na ta. O, sige, practice. One. Ready, Ikaw sa una, matali mo si talent. Pero giga ko na, be. Ngano man, puto kapig. Full. Manglupad ta, magtabang tang duha. Wa ka ba gusto isa akong pamilya? Here we go. Oh, sa man. Miss China yun. Manglupad tayo. Talent niya. Layo man ang China. Ang inyong Layo man China. giingon, magpahas ra ta og naka full body picture niya, naka makeup niya, naka kusog China din kayo. Madawat ata, na mo sa talent mo. Madawat man tana. Mudawat ta, mga tuta, manglupas na ta. Hindi na ito na, ipanin. Sotas mamang. Gibarikos na. Ay! Daloy! Ano maka-prepare ta dito maglangan? Mapil ka! Daloy dito maglangan! Let's go! Napa mo babulog. Napay pagkukot. One. Actually, let's go. Pero, hindi ba mo talent? Unsa man? Picture ganyo, picture with background. Mauna. Picture. Pinamodel ba? Mo ginanasa ko nauna din wali gina ko masulti. Unsa? Mao din. Sige. Picture niya with background. yeah. Okay, for example, ako sa picture niya, kamo may background. So paabot ha. Okay. Kamo background. Ladies and gentlemen. Ladies and Contestant gentlemen. number 1. Test number one. Anak ni Kura. Ladies and gentlemen. Wa pa kita madam. Miss China. Sige, practice. Sige. Ladies Ladies and gentlemen, lapis ang pintel pen. And Miss China. Miss China, candidate number 1. Tak. Okay. Guman ani. Hindi na pa, pre. Miss Asa China. ko sugod diri. Di ako sugod. Ako na. Miss China, she's vital statistic 38, 28, 38. Alright? And she's the owner. Balik. China number 1. China number 1. Miss, text ko. So na kita background ani. Asa ko background? Eh, she's a Wala perfect. China in the world. candidate number 1. Here we go. Ay pa nakamatikod ko bakaduhan ko sigwalo ka mo. Wag gyud mo sama Ayun, sana. para maklaro. Sige. Ladies and Candidate number gentlemen. 1. Miss China. Sige to yan. Bahala. Ako'y bala. Hindi pa nga ni mo second name. My name is Angel Nilokso sa Sin. Bakoy jamo Wayla hindi saligan gawas sa akong kagwapo. Bakoy jamo Wayla hindi saligan gawas sa akong kagwapo. Pamina mo daw ka. Okay kayo. Yawa na bigyan din kasi. Onya, manampong sampol. Ika na po'y sampol. Na masakay akura. Oy, dapat kuwang. My name is Country Mall, G-Mall, and Park Mall. Anak ko. O H Mall. Pina na ko. Doon ka na paman mo. Sumpay-sumpay man ta. Sige. Ay, Testing mo na, testing. kini atong pambato siya man. Background mo. Mo appeal mo. Backgrounder man ta. Basta mauna to ha. Basta picture. Piyong mata. Basta Piyong mata. Ako mo piyong ako mata. Piyong yung mata. Papiyong ako niyo. Tapal mo ka na mo. Insik man. Unchik man. Gamay mamatay. Anak, nasingkit Gamay ka. mamatay. Sige, ready? O balik sa gato. Hindi pwede mo paso na ta, ano na ta. Ako dyan. Okay. Balik ko no. Hantong roll. Piyong mata. Ready? Okay. Balik. Piyong. Piyong. Sugod. Again. Ladies and gentlemen, candidate number 1, Miss China. And And better stick. Miss COVID number 1. May guman ani. Roll balik. Roll. Mura juga na. Mura juga Ay, piyong ako na piyong. Piyong. Ladies and gentlemen,
China, blind spot. Unsa man ako pagbalito kung inyo Piyong. Unsa man di ay? Na. Atong apilan. Na, pas pamina piyong. Kung di sa China or Palusibo. Piyong na piyong. Piyong ba? At banti kamay. Abanti ka diha. Oh, piyong na ba piyong? Piyong mata. Okay, ayaw siga piyong. Piyong. Unyara 10 seconds, ihap 10 seconds. Oh, 10. Nya mo kuan ako din mo. Mingaw ang kuan uy. Anak ra ni? Ako naman dahil usahain naman dahil ito sila. Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakao. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag BIBI sa uban. Matag adlaw na ning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangho, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Sa akong kagwapo.